Alas 4:39 binuhing baboy o produktong baboy gikan sa Negros pabiling di makasulod sa Sugbo. Reports Gregi Magdadaro. Live report. Yes, nipagawas karon og bagong executive order EO si Governor Pamela Pambari 4 nga naglugway og laing 90 ka adlaw sa pagdili karon sa pagsulod sa buhing baboy, karne sa baboy ug uban pang mga produktong baboy gikan dito sa Negros Island ug uban pang lugar nga apektado sa pagkaron sa African Swine Fever kon ASF. Ang mga executive order number 44 nagdugang og 45 ka adlaw. Una nang gipatuman ang executive order number 38 nga nagmando sa 45 ka adlaw nga pagdili sa pagsulod sa mga baboy, karning baboy ug uban pang produktong baboy. Lakip sa extension ang pagdili sa pagbiyahe, pagdala, paghatod ug pagpasulod sa Sugbo sa buhing baboy ug ihalas ng mga baboy, presko, chilled o frozen nga karne sa baboy, processed pork product ug uban pang produkto nga hinimo o gikan sa baboy nga nagikan sa Negros Island ug ubang probinsya o lugar nga apektado sa ASF. Gitugutan sa buo sa iyo ang Provincial Veterinary Office uban sa Department of Agriculture kun DA ug Bureau of Animal Industry kun BAI sa pagtino ug pagsusi sa dugang mga produkto, byproducts, materialis o butang nga mahimong adunay dakong risgo sa pagkakaylap ngadto sa ASF. Ang otoridad gimanduan sa pagpalig-on sa inspeksyon o pagpatuman sa mga lagda sa pantalan, tugpahanan, warp, roll-on, roll-off, konroro facility, pribadong landing area o uban paagianan pasulod sa Sugbo. Ang mga gamentong ginudahan usab nga dunay gidili o regulated nga mga produkto mahimong inspeksyonon o beripikahon aron o ang way authorization o gidili ang mga kargamentong mahimong dili pasudlon, kompiskahon, ibalik sa gikanan o dumalaon sumala sa kasamtangan karon nga mga balaod o regulasyon. Gipaligon usab sa mando ang mga kinahanglanon sa biosecurity alang sa mga magbaboy, swine farms, livestock traders, meat dealers, slaughterhouses, transporter o uban pang stakeholder. Gihimo kining tanang lakang aron di mo katapang isip o maprotektahan ang industriya sa mga baboy diri mismo sa probinsya sa Sugbo. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus Soft Gel Capsule. Gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mapagtar sa itong mga mata. Ano na kini lutein, beta-carotene, vitamin E o zeaxanthin. Alang sa kusang Pilipino para sa Pilipinas, kinong katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.